Hi guys, good morning sa inyong tanan. So ngayon si Richmond to dito sa bukid na kugi bili ni mama kay na ako ibuhaton diri guys. Ako ning pintalan din ang kaning bangko. Kanang bangko ako ng pintalan ako sang gipabrasa ni Mumon kay agapita man lagi na danha kay na may iro saka-saka. Ya kanipod ang kabilya kanang sira ako po ng pintalan kay munang dili na mo agkabuhian si Richmond kay aghawid-hawid anang sira anang nay kabilya nga gitaya. Wala nga dili na mo siya agkabuhian dinhi. Namunang ako na siyang pintalan kay para nga walay taya nga mahawiran sa bata kay gaum-umra pa din sa kamot. Namunang ato na siyang pintalan nya gipahinloan sa nako ni mumundaan kay para nga hinlo nga tong butangan sa pintal kay wa man po na siya klase karon. Ato na siyang tabangan na guys kay para dali ra mahuman. Para dali ra mahuman pag uli sa bata unya wa na uga na. Kapila din mo no? Uli na si Riri guys, ikan sa kuan nag kaniya nigwe sa kabaw baka. Kapila din sa lugar pagbras kay koy banlos ka din. Ini mah. Kapag magdami ko sa
Yan ang mapintalan siya guys. Kaya bahalag maghawid-hawid si Richmond danha. Yan makuha ang taya. Kaya pag kabalo na mas bata, pag lihok na na. Silang kamot, silang baba. Delikado kayong taya. Yan, nahuman na og brush danha guys. Nahuman na og banwas. Ato na lang na siya. Ato na lang na siya paugahon kay para atong mabutangan sa pintal. Yan, ma-order po niya atong na-order sa TikTok guys. Nga kuan, itong payhad to sa kuan. Multi-surface paint. Wood, metal, concrete. Guti. Muna atong kuan dito kay aron nga kuan kana ang aron nga katong kabilya pod matabunan ang taya kay dili na ko agkabuhian si Richmond labi na kuan kay okay ra magbuhian ako siya didto wag alihan ko ra dai mabiyaan ra nako na di man ako siya mabuhian didto og kuan kay naamay kuan katong maghawid-hawid man siya didtong kabilya unya katong kabilya kay gitaya man mutong akong giorderan dani kay para moy akong ikuan kuan siya guys unsa ba ni iyang color dani kaha green siya nga color guys giabrihan din ni Raymond gray ang akong gi-order kay para nga kuan ba siya dadto sa color po dadto sa kuan ako di ko alam kung asa ni siya paabot kay apilo na lang po dahil ako ang kilid kung kuan dayon parang di sa dingding hindi mapintalan siya nindot siya nga kuan muna itong gigamit ni Manang bitaw guys dito sa CR ni Mama. Pero katulang kang Manang kay wala niya nabaga. Dapat din siya bagaon pag butang kay para nga makita gid iyang ka gwapa. Makita iyang kagwapa, char. Kita ang kagwapa niya kung baga kato kang Manang kay nipis ra man tuwa. Pero meron pa man pud lagi itong gamit pod ni Manang. Naman po yung mga instruction ani guys oh. Marami siya guys ato makuan makakuan-kuan sa tong kuan kay ug nindot ganit ni siya guys nindot yang kalabasan ani moy ako kuan din sa akong kuan ang una na po sa kwarto ingani ra nga kuan akong himuon akong orderon moy ako ipintal din sa kuan ito na ni siyang i-mix guys. Ato na ning dalahon sa gawas kay para makasugod na ta og pintal. Nya kani atong unahon guys. Kuan. Itong
kuha na sa ako kay para dili mahugaw atong salog. Unya ato na po din nasugdan sa pagpintal kay para mugwapa na siya og mahuman na po dayon. So ato pa nang gimikos-mikos ang pintal kay para ma-mix siya. Ini siya nga pintal guys, wala na siya mix. Kay mix na ni siya, ato na lang ni siyang i-shake kay para nga ma-mix tanan iyahang mga kuan ani. Pagasugdan ko na sa pagpintal, pagpahid-pahid diha kay para nga mahuman. Tapos nga nagpintal-pintal ko diya guys, na iniagi nga ambulance sa kahay kuha ato na sa bukid. Kamay ni Saka, so naagi emergency kay ni Saka man ang ambulance paingon sa bukid. Gihapinan ko na og sako ang sa ilawom kay para nga dili mahugaw ang salod sa pintal. Kani ang akong giuna ang sira sa pagbutang sa pintal kay murag gamay ra mong gud ni ang pintal gud kay kuan ra ni siya 1,000 gram ra ni siya na bahalag mga purot na diha basta kay importante mauna ni siya danhi kay mo gyud ning pinaka-importante sa akong pagkuan sa pintal nga mapintala na siya kay aron nga matabunan ang taya kay bahalang maghawid-hawid na si Richmond diha dili na delikado. Unya nag-abot na ang duha asa kani sila gikan bitaw guys gikan na sila dito sa naggabas. Nya kana si Riri di ay nagkuha na siya nga siya mag-jogging. Gihuwam niya ang bakabaw ni Jungjong kay si Jungjong naa pa man pwede trabaho daon pa man po si Jungjong sa tiles maong iyang gihuwam ang kabaw ni Jungjong kay para maoy i-dragging kay naara man po dani sa duol sa balay namunang iyang giadtuan dadto kay siya ra ang mag-dragging. Nya si Momon pod wala man pod nay klase si Raymond, wala po parcel mao na nga naara si Momon dinhi sa balay. Sila do nag-adto dito kay basin og sila diha tabangan nila duha dito pag kuan tabangan nila ang papa sa pag kuan kana ang karga sa kahoy. Natuwa naglakaw na pod kay ako man pud tong gisugo kay ako siyang gipakuan sa kabilya kay aron nga ang kabilya ako matauran sa kurtin mabutangan ako sa kurtina kay katong kurtina nga gipadala ni ate ako tong itao dito sa kuan ni Saysay sa kwarto ni Saysay nya kay wala man tay butangan sa kurtina kay kuan man to siya hanguan na tong kabilya oy ako lang dayon tong pintalan namo to si Rere nga naglakaw kay gipakuan ako siya og kabilya na maggabas mo to siya kabilya kay para pag human niya gabas yaha po dayong pintalan nya panayon ta sa pagpintal guys, yaka-yakaan lang, murarag kuan, yaka-yakaan. Ikaw. Ato nang tarungon sa pagkuan guys kay para nga wa joy makuan nga taya-taya. Ug sa diha nakakuha na si Riri sa kabilya na ana diha gibutang kay para og mahuman ko ni ang sira, unahon pud sa dayon niya sa pagpintal kay para nga ato yung mataod ang kurtina kay atong ilisan tong kurtina ni Saysay daw. Nindot ko tong kurtina ang gipadala ni ate kay baga ug dili ta makuan sa sulod. Di ta maklaro sa sulod kay baga man. Plain ra siya pero baga siya mao nang nindot kay nga kortina ug daghang kayong salamat ate ug sa tanan-tanan na nag-share ng blessing sa amin daghang kayong salamat sa inyong tanan ug sa mga viewers, mga subscribers, solid supporters ug sa mga hindi nag-skip ng ads daghang salamat ug sa mga bagong subscribers daghang kayong salamat sa inyong tanan. So hala padayon ta sa pagpintal ato nang kuanon kay para nga mapintalan gyud siya tanan nga mahumang kuan pintalan ni sa kuan dani sa portaha sa sira pintalan sa tuniri ang kabilya din pagkahuman danha na pod sa bangko atong pintalan nindot siya nga pintal guys nindot siya nga kuan guti pintal mo siya kana ang sa tuwa nga pintal muni ako nakuha sa TikTok ako na siyang gi-order kay akong i-try unta dito sa kusina na instead nga dito sa kusina ako ang pintalan kanila sa akong giuna kay aron pwede na to ang bata magkamang-kamang dani bahala maghawid-hawid siya na wala na problema. Di na ta magkuan nga pagduulan is bata atong lakagaon kay makahawid unya danhi sa kabilya unya tamsak ra ba din pagkahuman siyang kamot maning ako na lang giuna danhi so ato na lang pud tong orderan dito anam-anam sa dito sa kusina. Daw nindot ni siya nga pintal guys nindot po siya color kay akong gi-order gray nahutdan naman po sa nato yung marble unta to kung gikuan na wala naman sold out naman mao ning kanina lang ang gray nga color nindot man po siya dili po sakit sa mata.
Sa diyang nagduol si Riri nato diha guys, naglunta-lunta siya sa atong gibuhat kay giganahan siya og tan-aw sa resulta. Nindot man day kuno ang resulta nga napintalan na ang sira. Kay kuan nindot kuno siya glantawon nga napintalan na mao nang galantaw-lantaw siya da sa akong gibuhat. Nya ga kuan pud siya kung masigo ba daw kuno ang pintal nga gamay naman kuno mapintalan pa ba daw kuno na ang bangko na akong siyang gignan ayaw kabalaka ako'y bahala char. Ayaw kabalaka ako'y bahala. Ito iyang ginakuan kung masigo pa ba daw kuno na mo ingon siya nga ayaw pagbagaa. Pero nindot siya guys kung mabaga siya pagkabutang makuanan siya pero kay ato maning budgeton natong kuan kay atong budgeton natong pintal kay gamay ra man gud atong pintal kuan ni siya 1,000 gram ra ni siya manang kakawori po na siya kung mapintalan ba daw kuno tanan ang bangko na mo na ako siya gignan nga ako na bahala dani magpasigo nga mapintalan na siya nga dili magkinabang nang ga lantaw-lantaw siya diha og unsa iyang kakuan ana siya po gahawid kay parehada na o nga kuan ana hawiran niya dito kay naara man siya galantaw-lantaw da sa tong gibuhat. Na ato ginang kuanong pagpintal guys kay parang wala gyud mabilin makita nga nay taya-taya diha sa banadiya nga nagimaw nga wawa na apil sa pintal kay basig unyag maputbol ta dani kay naa man tay porman while nga gatrabaho ta na atay porman ka atong ginaatungan ta sa atong porman char. Anya kay nahuman naman nato tong sira sa pagpintal so diri na punta nga side anhin na punta sa bangko nya kay ato na nasugdan dia pagpahid-pahid din kay hindi na sa kuan ato po nang apilot sa pagpintal na kay para nga nindot pud siya ilang taon pud kanang mabilin kanang wala na pintalan nato na guys ato ra na order hinay-hinayan pag order sa pintal kay para ato ni mapintalan danhi nindot man day siya mapintal daw makasi murag mas makasib ta or ambot lang wa ko nakakuan kung makasib ba sa kuan. Ay kini siya wala na ni siya mix dili pareha ng pintal natong paliton nga kana ang kinahanglan ka pa og mix kani siya wala na ni siya mix diretso na ni siya imo lang nang imikos-mikos ang pintal nga naa sulod sa plastic kay para nga makuan iya ha mamix siya manang wala na siya kuan diretso na ni siya pintal. Kira din sa salon ba? Dito sa kusina ba? Ito tingaling brown, kulot, yung sa salong. Hmm? Ito tingaling brown, yung sa salong. May brown. Wala na na. Lain sa pula. Wala na. At kabulit na siya. Sa sa lugbaga siya. Brown lagi.
man na dito guys sa kuan niya na manatara to o pintal niya kay na kuan naman nato ang na may kurtina nga give apil si Ate Ida to so di atong kuan guys wala man tay kana ang butangan na sa luhugan ani so atong gihimuan kay para atong butang po dito sa kana ang bintana ni Saysay atong ilisan sa kurtina guys na ako himo kana ang kabilya ni siya din akong pintalan para nindot po siya lang taon ato pong pintalan nga ato na ning taon so diyan na ato ning itaw dito guys. Nakuan ang suga dan hinaponder. So, camera. Sangit rin nato na siya guys. Okay. Wala mo siya sa nakuan. Yan siya guys. So, ato na nataod. Ang isa. So, diyan nataod na nato ang kortina din sa kwarto ni Saysay. Muning uban sa gipadala ni Ate E. Akong gikuan na guys kana ang kabilya kaya akong luhugan ana istro naman pabitay na kabilya akong gikuan na din akong pintalan ug daghang kayong salamat Ate E na ilisan na kortina na sa kwarto ni Saysay ug ni Richmond nga guys duyan apsagder na di kay di na kay mo nga walay duyan yang bag to ako diha gipang arrange na yang bag Nyamon po din yung resulta guys ato ang gipintalan. Di mag-order na punta guys kay nindot siya kuan mo ipintal. Mag-order ta otro sa pintal. Ug makakwarta na ta. Muning naabot na to sa isa ka galon. Nindot siya guys nga kuan. Aw isa ka kuan. Ila to 1,000 gram. Muning naabot sa 1,000 gram. Igo lagi dyan nakakuan. Libot danhi. Kaning danha ako pa nang kuanan danha. Orderan pa na ko di danhi guys. Puhon. Ha? Nindot naman siya no? Lain sa pula. Napay ko Andre ka ng yellow ba? Pero dili kay siya ingon nga yellow. Kaya kanina ni ako po na yung kuanan pero dako siguro kaya dani kinanglanon da. Ini po ang atong bangko guys. Ato na po ni siyang barnisan. Ato ni kuanon kay para mabag-o na po ni siya. Ato ni siyang barnisan. Puhon makasweldo ta palitan tanig barnis. Kay para mo nindot mo gwapa na po siya.